Subling nakabot sa Kidapawan City ang Seal of Child-Friendly Local Governance Audit karong tuig 2025. Kini ang ika-unom nga higayon nga nadawat sa syudad ang maong pasidungog sukad 2019 nga nagpamatuod nga ang dakbayan naghatag og inclusive protection mechanisms sa mga ginsakpan niini. Ang Child-Friendly Local Governance Audit usa ka tinuig nga evaluation ug assessment sa Department of the Interior and Local Government kon DILG sa mga aktibidad, serbisyo ug programa nga ginapatuman sa LGU para sa kabataan. Apil sa gibasihan sa paghatag og pasidungog ang survival, development, participation, protection ug governance. Gawas ini, awardee sab ang syudad sa Local Council for the Protection of the Children. Diin bugtong Kidapawan City lang ang nakakuha og perfect score nga nagpasabot nga idea lang estado og level of functioning sa local council sa syudad sa pagprotekta sa mga kabataan. Dai Zalibong, News 9 Philippines, Province of Cotabato. Stay safe